Sa pagpadayon sa atong pagtabang sa mga Bisaya na magtutudlo ilalom sa bond paper gift project atong giadtuan ng Cagayan de Oro City High School o West City Central School sa Cagayan de Oro. Let us watch this. Sa atong pagkatagok-tabang sa mga Bisaya na magtutudlo ilalom sa bond paper gift project, giadtuan sa Bisaya Youth Team ang West City Central School ug Cagayan de Oro City High School sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Diri, gisulti sa ato ni West City Central School teacher Eldine Ray Herman ang ilang giagyan isip mga magtutudlo ilalom sa distance learning program na gipatuman sa Department of Education. Others would say na ayahay ang mga teachers karon kay we are not really teaching, we are not with our learners, but apparently it's not like that because maski we are not with our school children, but we are still working hard for them. And what we do in school every time na we are sa eskwelahan is that we do our task para sa ilaha. Samtang, gamit pod ni Teacher Jesser Pairat ang mga giagyan sa ilang mga estudyante, labi na ang mga night shift students ug ang ilang gihimong lakang aron kini masolusyonan. Karon kita man tanan nakasinati sa yun ani nga sitwasyon kining new normal nga nakita nato nga dako gyud kayong pag-usab sa sistema sa pagtudlo sa atong mga kabataan. Ako as magtutudlo sa una ga face to face me then ang mga estudyante makasulti sila mga problema, ang mga estudyante maka-interact sa klase. Sa pagkakaroon, dili na gyud sila. Wala, sila na lang ang gahuna-una, sila na lang ang mag-analyze sa mga module nga ilang nabasa tod kay walay teachers na nga ilang maistoryahan. Anyway, sa ako nga pamaagi, I still follow up with my students through cellphone. Kung na mga problema, akong follow up kung sa mga problema nila. Then, akong nakita nga there are a lot of students, daghan kay mga estudyante nga dili gyud makahuman sa ilang pag-answer sa module tod kay kining dili sila kasabot. Labi na sa uban nga subject nagkinahanglan gyud og kining discussion. Nagpaabot usab og mensahe si Teacher Eldine sa iyang mga isig ka matutudlo nagalisod sa ilang sitwasyon. To my colleagues, of course, this pandemic may be challenging for us para sa tuang tanan, but let's make this opportunity para mabuhat pa nato ang mga butang nga angay nato buhaton, to provide more, to do better for our children, because that's what they truly deserve. And last thing is, let's just be one and all for this. Diba? This is our service, and with service, it's always done with love, ugma. So that's it. So let's continue working and let's continue with our service. After all, this is for our mission. This is our mission, rather. This is for the Department of Education and, of course, for the betterment of our nation. Nagpasalamat si Teacher Jesser sa atong programa sa pagtabang nilang mga magtutudlo. Pasalamat ko tod kay na ang Bisaya gyud nga nag-donate sa ilahang bond paper para matabangan ang atong mga estudyante o para sa pag-print sa mga modules o uban pa nga ilang panggamiton. So, in behalf of my colleagues in Cagayan de Oro National High School grade 8 teachers, ako nagpasalamat dako sa makausa sa Bisaya gyud sa ilang pagsuporta sa pag-donating bond paper. Salamat and God bless. Sa gamay na tabang gikan sa atong programa, kay balumi na daghang mga teachers ug students ang makapahimulos niini, labi na nga ang bond paper ang usa sa pangunang gamit na gikinahanglan karon sa pagtuon.